Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi ka doon? Kining sa kababay nga taga Davao City. Ang ganda magtatampo, nagdasangan nga Kathy. I love you, Kate. Oh, Joseph. Mo na tinuod, Kat. Sa unap ko nakagusto ni mo. May chance ka ako? Pwede og hatagan sa kunin mong kikayon sa paggunahon na, Seth? Oo, kira, Kat. Huwag pa siya magdali ba? Magkapaabot ako. Hangtod maluoy ka na ako. Pag-sure, uy, nanguyap niyo mo si Joseph? O lagi, day Maris. Uyain mo nagisukot. Wa pa day, uy. Nga naman. Nagunahon ako man ko kung angay ba na ko siyang sugton. Kat, taon-taon naman yung kung nanguyab ni mo. Hangtod ba baron? Pag yung taong ka maluoy na ako. Naluoy naman ko ni mo, Seth. Ha? kung mauna, imo na ko gisugot. Oh, Joseph, payab na ta. Yes! Salamat ka, Kat. Salamat kayo nga imo yung taong kong gisugot. Salamat ko kayo. Oh, Joseph, nga nang gidaman ko ni mo din eh. Ano na ko may bawi? Kung tinuod ka ba yung nahigugman ako, Kat? Joseph. Kat eh. Seth, dili pa ko andam. Basig mamaptuson niya ako. Sa may kadlukan mo. Nga di ba ka na ko pasagdan? Basta, Ulaki, mong pasagdi ko kung buhaton ni mo, ha? Kata. Kate. Joseph. Tinuod din ako nahibawan, ha, Kathy? Nga uyab mo ni Joseph? O, ma. Kahanggaw ba yung taon ni mong bayhana ka? Ganagod ito na ngunit magkaanang tawhana nga adik mo na. Oh. Buwag na, ha? Sa una raman to, Kat, pero niundang naman ko. Mao ba? Uy, dugay na, oy. Doon kay gusto na ko mag-usab. Gusto ni mama nga pabuwagan ka. Huwag masugot lang day ka, nga magkabuwag ta. Dili. Tungod kay Lofty ka, Joseph. Love sa tika, Kati. Uli ko gusto mawa ka na ko. I love you, Kat. I love you too, Joseph. Di ta magbuwag, ha? Oh, Joseph. Promise me, ako lamang sa buhay mo. Kahit nag-iba ang ikot ng mundo. Maray, masakit yung akong buhok, ma. Pag-iingnan tayo ng buwag kinatawhana kay adik na. Wala naman gud siya mag-adik-adik, ma. Ni undang naman gud siya. Isang iundang pa na. Muabot gihapon ang panahon nga mubalik na siyang bisyo. Ma. Mong palay ilang tawhana.
Pangandam, Nga naman, ma. ipahatod ka nako sa Cebu. Ha? Magunsa mo ko dito? Adto na kapuyos imong igsuon sa Cebu, aron malayo ka ni Joseph. Ma. Sorry, Joseph. Lain na ni mo katoy. Naabot naman ang kada sa Cebu nga. Huwag yung ka mananghid ako. Sorry gid kayo, Joseph, ha? Si Mama, manggod. Iya mo kong gipahatod diri sa Cebu kay... Kay gusto na kaniyang ipalayo na ako, mao ba? Oh, Joseph. Sige lang. Huwag ko'y mahimo. Saong wa mo ko magusto rin siya mong inahan. Sorry kaayo, ha? Okay na kat. Sige lang. Mag-ampo ko nga magkita patapag-usap ka, di. Joseph. Lain sa kong gipati. Load man kayo nga akong kuto-kuto eh. Uy, Kathy? Saka ka manggod? Mabdus ka? Ate, So man, may nahitabo pa ninyo ni Joseph? Ngagkik ngo ni Mama nga imong uyap? oo, te. O, kung mauna, mabdus ka. Ha? O garo masiguro na to pagpalit og pregnancy test. Kinuog ko, positive. O, sabay ako buhaton, anite. Mahibaw si Joseph sa imong kahimtang. O siya, Ma'am Plus. Mauna, Seth. Mabdos ko og ikaw ang amahan. Ako ka na. Ha? Unsa ko na pagkasultiha? O siya kalibutan ako. Nga may laing nakahilabot ni mo. Nabiya ka na Cebu. Joseph, saksi ang Diyos sa langit nga ikaw rin lalaki sa kong kinabuhi. Ikaw rin nakahilabot na ako. Oh. Hello? Hello, Joseph? Hello? Oh. Yan ang kipaw ang cellphone. Oh, klaro na lang. Nga dili siya manubag sa nahitabo nimo. Te, unsa ba ako buhaton, adite? Ay kabala ka, tabangan ta ka. Tabangan ra ka na ako sa imong pagpanganak. Ug ako sa gapahibaw si Mama sa imong kahimtang. Ha? Mauli ka sa ato? O, te. Aron saan makakita si Mama sa akong anak ba? Sige. Ikay mahibaw. Mauna ni ang akong apo. O, Ma. Kagwapa man di ay ini. Ma. Oh. Unsa na may balita ni Joseph? Ay,
Wa na dinis ato, oy. Tuadas pa nila, gikuha siyang igsuon. Kay naugtas ang inahan kay nagsige nilang inom. Buntag na mauli. Mao ba? Pasaylo ade ko sa kung nabuhat, ma, ha? Ay natukuna-huna ah. Unsaon na hitabo naman to. Paningkamot lang nga mapadako ni mong imong anak. Bahala guway amahan. Kasi, ikaw lang unay bahibaw din is ato ha, kay may antuon ko. Asa man ka, ma? Maningil, kus nakautang na ko eh. Sige, ma. Kay multiwas pa sa kong panglaba. Ang akong apo ha, ayaw pasagdi. Oo, ma. Dili pa ito mamata kay bago pa man itong natog. Ay, salamat. Humanagid din taon ko sa trabaho. Maka-relax na gid taon ko. Pwede ka ba may istorbo? Oh. Joseph? Ngano ni Aka, ha? Ngano nagpakita pa man ka na ako? Una, mga ikong pasaylos kung gibuhat ni mo. Nga pag angkon si mong sabak. Ganiha pa ko naabot gikan sa Manila. O nidiretso day ko din kay nakabalita man ko. Ganiya ka na uban sa tong anak. Joseph? Abi mo, walang ko'y kaisog at higayon na. Maong wala ko ang kuna ang imong gisabak o gipasagdan ti ka. Pero lahi na ko ron, Kat. Nag-usap na ko. Giwagtang ko na ang tanan akong bisyo. Joseph? Ug kung natagal ang kong higayon nga magminyo ta. Labing maayo. Aron magdako ang bata nga may ilong amahan. Tuod kay hangtod karon. Ikaw pagyapon ang nias ko kasing-kasing, Kate. Love pagyapon ti ka. Wasan mawa ang akong kukmani mo, Joseph. Love paghihapon ti ka. I love you, Kate. I love you too, Joseph. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Mutuon ako sa giingon nga kun kamo gyud ang para sa usag-usa. Abuton ra gyud mo sa panahon. Karon, minyo namin ni Joseph. Og padayon pang lig-on ang among relasyon. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.